Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Angkay, kita ni Tata Badong aw. Apay? Hindi, nakatugaw mat ija waiting shed. Amom ka diti aramiden na. Nakadumog mat. At bilbilangan na. Ha? Ay, ada? Kwarta jay bilbilangan na aw. Kwarta? Ay, ado nga ron ate kwarta na ita. Naglako ngamin itinateng na. Ay, Iso nga ado ti bilbilangan na kwarta na. ay, ganun. Ay, nakita na tananggal. Imbulsanan ti ado a kwarta na. Ay, inakman ka sarita kada kan. Patsyamit no ikan nakadayta iti kwarta na. Kit no naghimot ni Tata Badaw. Ay, paray. Ay, di nakasasidgan paray. Pumadayo ka kanyak. Apay nga kat agkumparita mat. Ay, uray pa agkumparita. Tasaan ka lang mabalin nga umasidag kanyak. Apay anak ka is istrikto ka kat awan mo't virus ka. Ang mga nuhuldapon na ngay. Huldapan? Dahito apa na grupo-grupo huldapan. Amaw ka nakitam di bilbilangag nga duwa kwarta paray. Iso nga ron nga inasitgan ka. Amok nga ada ti takwar maw. Ay, di nakhuldapan paray. Apay masapul ahuldapan ka. Ay, dumawatak lang nga Apay, tikunam ikang ka. Kino agkumparita. Apay kumaasaan nga. Iti nagbanggagak, tinulungan na kaya. Di ka kami nagpatulaw. Kukwak lang dito yung kwarta paray. Kukwak lang. Naghimot ka gayam. Kagawad. Amam, no, sino ti kaaduan iti kwarta dito yung kabildaran? Ay, saan na siya? Ay, awan to pa igatang ko ni ti ilako. Ni Tata Badong. Ado ti kwarta ni Kaba daw. Nagpost ko lasag sa sangaribaw. Ay, kat mayat man no kasta. Ado ti kwarta da ken ni Maritoyang. Magatang da amin na kaya. May gatangan na matan ni Kumari Katuyang iti sagaysay na. Anya? Abay awan sagaysa ni Nana Tuyang? Awan Tasaan mo't ama sagaysay ti buok na no kasta nga umay gumatag. Ay, kaasi mo nga ron Kapitan, adaman la damagag. Anya day ta, maray. Nakitam ni Badong kaw. Kino nakatugaw iji waiting shed. Nagbilbilang iti kwarta, nagadaw. Apay, saan pa ang nagaway? Saan nga raw kunay awan bagas may? Awan bagasyaw ka to. Ay, nagado ti kwarta na. Ay na, Kapitan, ilumlumeng na ti kwarta na. Apay, di nakaikikan, maray. No inikanak, di adda ko mabagas may. Ay, kasjay. Unay mo ni pare Badungan. Isugayam ada ka, este pa nagkatkatawa na itay. Ada pa'y naibaga na kanya? Anya day ta na ibaga na, Kapitan. Diyan ka no kwarta na, kukuha na laang. Ay managing bubukod talaga. No kwarta na, kukuha na laang. Ay, agsidaak manang iti tangad kentalyaw, maray. Apay ako nam nga agsida ka iti tangad kentalyaw. Kat nagado ti kwarta ni Badong Maw. Ay na, kwarta na kanulaang, maray. Puunay mo't daytan. Iso siguro asan anagaw away, tadi nakayat nga ikan iti kwarta na. Adda aya sa bali a pagawidan na. Awan mo ti amok, maray. Saan ka madanagan? Taagawid mo't lang iji balayaw. Nadilakat mabisinan. Ay, napan siguro anang restaurant? Nang restaurant? Ngais isaw? Ay nakasta na day jay, maray. Bayam tabagbaga aktuman inton makitak. Saan ang mabalinday tang ar-aramiden na ka? Kapitan, panagkunak, saan adungdungwan ni Kabadong ni Maritoyang? Ay, madlaw mo't ngamin asaan? No ada kwarta na, kukuha na laang ka na. Ay, nagalas nga ugali ti asawa day tanya. Ikan na kumamot ani Maritoyang iti kwarta na. Tagatangan na mo ti kayat nagatangan. Ay, no sakit kasta tiyan aramida ka ni Banang.
Ay, Nimot ka ba dong dayjay? Naggapon samot ijay ilay. Di na pa insurot ni Marituyang. Tapno makapasyar kumamot. Ay, inton makasaritam, bagbaga aptaw. Tano makitak tumay, bagbaga akman, iti naawang. Adugayam ti kwartam ba daw? Nagko na. Amin at tao, ibagbagada nga adu ti kwartam. Ay, awan ti kwarta. Ibingayan nakmut atanay awan bagasta. Apan ka pa ilang umutang, ijitersina ni Kumari Makwanak. Na, umutang ak pailaan kat adu ti kwartam. Anwam ngay day ta kwartam. Awan nga rod kwarta. Idate nak kumamot Di nakpay pulos hindi day. Ay, adula amin. Date ngay bagbagam. Bagitan kan. Na, Awalay, saanin nga uso na kita. Date na kita. Adula amin. Anya ter aramido ni Tata Badong ijay sirok ti bayabas, check. Nagbilang iti kwartana. Ado talaga ti kwartana. Awan lakit. Agtungaw. Sana bilangan ti kwartana. Una na siguro, ako huldapan tayo. Sino kumangay ti mang hold up kan kuana? Sapay oray lagtal, likod ngagbilang. Si puta ma. Makaadayo labas sait. Bilangan naman ti kwartana. Ado talaga ti kwartana. Adu Kat no ilam-lamang nanto paya bilangan. ay napanagdag ako, kapitan. Sana ko nadungdungwan ni Badungkaw. Ay, kaasi kabit mare. Nagado ti kwartana, di nakpaikan. Kunak nga i-date nak, ngam di nalagta kayat. Ay, wan kuma. Si kalatan ati pangibaga kiti sakit tinakam kao, kapitan. Ay, wan Nalipatan sa ni Badungkaw, jay timsong miday. Adagayam timsong yun. Bada, kapitan. Malagip mo pa, jay kanta adungdungwang kantaw. Day tagayam ti timsong yaw. Kawan, dong-dongwan kantaw, unay. Indayo din kanto. Iti sinamay. Ay, wan, kapitan. Day tati timsong miday. Nagbalbaliw at talaga ni pare Badong Maray. Sa baling arudan, nang runa tada kwartana, kaslasan na ko nga mamaw. Yaribaw. Dandanin sa amit agbalin na 1 milyon. Dito kwarta ka. Oh, Tata Badong! Ay, saan kayo nga mo sinagkanyak? Lumabas kami lang dito ipagtugtuga, ma'am. Saan da nga huldapan? Ada aya panunot mi ni Chip amang huldap keng kamay. Awan, Mike. Si kalang ti agpampanunot iti kas Tata Badong. Saan kami adakes at tao? Imbulsakon, dyan doon kwarta. Uy na, ibulsam. Saan ka abilang? Napay ngamin ay bilang kabilang, Tata Badong. No ngay maksayan. Ay na, daytan di aglalako iti ice cream Tata Badong. Igatangan na kami mamagke ni Chip. Oray saggay sa kamilaan. Ay, jakayat. Agpagratang kapay lang amin. Kat amumit na imot day tataw. Si 20,000. Kabadong! Saan man na dita sangwan at itesinak ipang bilangam iti kwartam? Apay, iparit mo. Saan? Ngam no ada makakita ken ka sa bale. Ta siputan da ka, ay hold upon da ka Sika siguro timang pampanunot iti dayta. Maray. Na. Ay unay kamutan ta pagbalinan nakpay a hold upper. Mabalay, ngay tuloy ko tagbilang, maray. Bilang ka bilang. Saan mo mat ngarod akis-kisayan day ta kwartam? Apay kumakisayak ngay. Ay na. Di mo madlaw aya analadingit ni Marituyang. Gaputad di mo pa'y maiturad a maidate. Ay, saan nga uson date, maray? Lakay, kun bakit kamay? I-date mo mat Tadamot kwartam. Apay, kaya't mo aguraan na ka ni Marituyang. Imbaga na, gurain na.
Talaga aguraan na ka, no baybayam. Pangidata ngay nga rod kinkuha na. Ay kat ijemat espesyal a restauran Sa bagay, hadulaunay ti kwarta. Kisayak mo basit Kasta tapno naragsak mo't ni Marituyang. I-date mo, sagpaminsan. Ay, pare! Ay, di nakuldaban paray. Pangasay. Ay, pare, saan ka nga huldapan? Eh, nambarak ko maahulapan ka ngay. Apay ngay timing mo pa ilang agbilbilang iti kwarta. Saka umay. Naa. Ay, nakatalikod ka? Jakmat among agbilbilang ka iti kwarta? Apay ayang amin nga umasasidid ka. Ay, may ngamin ni Marito yang iji barangay hall. Kat agsang sangit. Anya. Tapay manay. Anya nga itimay na yung bagaking ka. Eh, di mo kanundungdungwan. Tila mo di pagbagana mo dahi taba. Bakitan? Eh, nagado a kwarta. Di mo pa'y maigatangan mo't iti kayat na. Iso nga ron nga ag-date ka may intun bigat. Ah! Ay, mayat ano agdit kayo? Wait. Ag-date kami man lagay. Tapno awan may pagbagayaw. Ay, una. Tapno di na panunutan, di mo dungdungwan. Ay, sus! Ay na, nudong-dong ulang. Dong-dong-wag nito yung kau paray. Sino pa'y kumati sa bali a dungwag ngay? No saan nga isa? Siya kung timang itulod ka ta kayong agnay. Apay, awan ti sa bali na napinpinta sa tricycle ang mabali na pagluganan tato yan. Ay na, daytoy lang ang tricycle ni Kwarog ti kapipintasan at tricycle dito'y kabildatan. Pudno dahi ta, tatabadaw. Isong haglugan kayawn. Mala, aglugan ta nga ruta ito yan. Sa dino ti pagditan nyo aya. Ije man kanginan na restaurant, ije ilay, Kwarog. Sa dino ay nga taday ta kang ina na restaurant. Apay, di mo amaw, no sa dinaw. Talakaan lang ti amaw. Ije kanginaan nga raw, ti papanan may. Sige, birukin tayong taon no at tayo ni Jan. Iso daytoy ti kanginaan a restaurant dito'y ilay ba daw? Kituan, Apay deta papel ken bulpain. pagilista. Anya ti listam. Ay na, ag-order ka kitin, ti kayat mo. Sana tila damdamagan kita. Nagmayat din ang idetan kanyak ni Badungkaw. Talaga nga espesyal. Ay kat nasaya at ata naragsak ka. Maray. Dakkel siguro tinagastos ni Kabadong anya. Kano nagngingi na dagiti makan ijay. Danom sa lang ti kalakaan. Ay na, agraman danom, nangina Maray. Ay, mamati akaun. At talaga adung-dungwan nakpay lang ni Badungkaw. La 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 la. Kuya! Masinag ka man ditay! Kuya! Oh, apay. Makita mo ditay. Ne, day tamot jay listaan ako ng ije restaurant. Wait, bayadam dagito ya. Anya, bayadak, tapay. Dagiti kinkinan mo, iya restaurant. Naa, inlistam kat pabayadam kanya. Kituin na. Ay sana mabalain, mapanak agreklamo kindi kapitan. Ay, reklamo ka la, reklamo. Basta bayadam dayta. Umay ka manin agsangit iti sangwanak maray. Apay, anya ayate kayat makut indit na kamot ni pare Badong. Ay, kasano anjak agladingay, kapitan. Oh. Kat inlista na gaya mami na kinan ka. Ita, pabayadan na kanya. Anya? Ay, unay mo't dayayan at tao. Pangalak nga iti pagbayad ko kadagi jay, kapitan. Sapay namin adua ka na gordang. Ha! Ito pala, may tikwarta. Nagtabilangit manay. Ay, paray, ano lang tate kwarta ba? 2,000. Ah, Ay, unay kan paray. Adda ka manay. Ay, makadlawa kong king ka pare na. Tunggal nagbilang nga kiti kwarta, adda ka. Itiming mo mga umay dito ayang ko Adan sa akin daki sa planom. Ay, Ay, no adadakas, idi pa ila kuma. Umay ko la ibagakan ka.
Asaan ana saya ti inaramid mo kani Marituyang? Anya nga dayta nga inaramid ko man paray. Inlistam dagiti order na. Pabayadam ken kuana. Apay nasayat dayta. Apay, daki sa yati kasya paray. Ay madi. Ah, Apay namin ta di mo man laikan mat iti kwarta na. Bilang kapay bilang. anya nga ro tarabidag paray. Ay ikam. Hindi mo papabayadan di kinan na idinagdate kayo. Jak matin makitkita ni tata ba dong agbilbilang iti kwarta na? Binagbaga nga men. Kasta ka di Uncle. Sana mabalin abuk-bukuda na di kwarta na. At dapay mangag ko reklamo ni Marituyang. Kung takon iti kastauna, hindi pari ba daw? Ay na, tatabadong. No agin awa ti biyag mo, nasken lang mat akaraman ni nanatoyang, taasawam lakot na ron. Ala si Jay! Dinan, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Mapana ka, hindi bang tagto yan? Saan ka lumablabas di tatersina ni Marikwanang, ah? Nay, sa dino ngay nga ro, tipag na. No saan ka lumabas dita tersina na? Magnakan ijay ayan ni Kapitan. Anya, ay naganda yung ngay. Mabanugak mo ta. Yan mabanog, yan wang kaw. Saan nga ro da mabalain ang lumabas ka di tatersina di kumarik abaak? Taapay asaan na ya. Gaputakos ko silapan na. Ay di nakman niramraman. Nood na saan nyo nagkinawatan, dakailatan, tagsarita. Saan ka nga ro da lumablabas kunak, no kayat mo anasayaat ka? Kayat mo, tauray si kakit iraman ko aguraan, ah! Anya. Waraw, sa dino ti paggatgatangan. Iti tersina ni kagawad ko anang nalaklaka nga mintila ko na kanas asidag. Saan kan amapan gumatgatang di tatersina na? Apay mo ta saan? Kano nagsungay? Uray ata nalaka mo tila ko na. Naglaingag ko silap, ako namlano asinaw. Apay, kinusilapan na ka? Ay, permi isungarod ako na, kasaan ka agumatgatang di tatersina na? Ha? Baak lang rudang, nagsungit pa. Suka, asin, bawang, suka, asin, bawang, suka, Ay, asin, Jan! bawang. Sa dino ti papanam. Suka, asin, bawang. Papanam ko na. Ay, di nakman kasarsarita na natuyang. Tamalipatak di mapan ko gatangan, di tatersina di kagawad ko anang. Di tatersina day taasungit abaak ti mapan mo paggatangan. Kuna. Apay ay aday di ako marim. Ay, saan ko ako maridajay? Saan? Apay ngay. Isungarod na saan kan amapan gumatgatang ijay tersina na, ta saan kami nga kumaray. Nagado di tatersina mabalin mo apaggatangan. Apay apin na yapayan na kang kail. Itay ka pa'y ngay ayaban. At dangarod-ururaya ka pa sa heros ko kabalasang. Ika man gumatang iti pumada. Jakon maura di pa sa heros ko kabalasang no pumanawa ka di paradaan. Awan o sarek. Kaya't mo ay asugar-gar ti buok ko amapan iti barangay haul. Uray talakay ka mutain. Surwam ki di tilakayan. Ayan nga roti igatang ka. Piso. Piso lang. Adayamot piso a pumada. Jatirsi na ni kagawad ko anang. Mabalin mo at tawaran. Basta ibagam tinagan ko. Mabalin ayamot ti kasta. Aramidak mo data. Tunggal mapanak gumatang iti pumada.
Tawarak iti sa lapay. Ket patawaran mo ni kagawad ko anak. Kaya't nasa wine, napigsa ka kinikagawad ko anang. Isungaron nga ijay kaamapan. Ang kasanungay, iparit mo't ni nanatuyang gumata iti tersina ni kagawad ko anang. Apay nga iparit naman. Nagapadansa nga main. Nabayag na nga kumarit, agapad na pailaan. Isuan na yun nam dito igatang kao. Tayo jay sa bali at tersina ti paggatangak. Pangalaak nga kaawang kwartak. Pispiso lang ti kwartam. Day tala ti imbate ni Antem akwartak. Hey, si kanti mapan gumatang iti pumada manggay. Mabainak man lang at umawar kini kagawad ko anang. Sapay ko na ni nanatuyang nga nalaing kanong agkusila. Piso lang ti kwarta kagawad. Mabalinak lata ka di agumatang iti pumada. Mabainak no sugargar ti buok ko amapan iti barangay hun. Ay, katuan kapitan. Si Gudmat nga umay mong daw-dawatan tilakok a pumada. Agin babayad ka laag. Ay, nadlaw mo gayam. Saan ka kuman a discountan? Ang mga nutuladam ni Kumarik at Oyang. Akal pa saan ajak pinautangan. Saan na ko nakasarsarita? Saan pa yun alumablabas ni Titersinak? Puno gayam di imbaga ni Kwaraw. Pudno. Dapay damag ko akasarsarita na amin at tao. Tapno saan dan nga umay gumatang ni Titersinak. Ure kasarita na kagawad. Jak surutan. Apay kuma? Agyaman akno kasta, kapitan. Nagaji pumada. Mabit laang ta mga laak. May salaang. Pag pumadak lay tangal daw. Natoy. 5 day ta. Nagadumatun. Katapno saan nakaamaawis ni Kumarik at Uyang asaan agumatang dito Tersinak kapitan. Saan to ang mapasamak day ta? Nayon ako iti may sa day ta pumadam. Adan adinak maawis ni Marituyang. Umayak lata gumatang ditoy. Nay, abaya, tataba daw. Nagadayo matanti pag namamapan di tabangkag mau. Huwag nga raw. Nabannog kami ni Tilwangkaw. Nagasidaga pag nani jay sangot ti Teresina ni kagawad ko anang. Sana ka mabalin na magnadita. Iparit ni Tuyang ka. Ha? Uray si ka. Paritan na kamutamag na ijay. Wine, di na kano ilutlutuan. Lumagnak dita. Ay, narigat ti kasta. Di na pa'y kano itimplahan iti kapika. Ay, dakala talaga tigura ni Nana Tuyang kinikagawad ko anang Isurutik latan, ti kayat ni Tuyang ka. Ay, kato na. Narigat mait, no saan na ka nga ilutuan ni Nana Tuyang iti kanam. Agri rin, dahil Tuyang ka. Nabanugay. Apay, kapitan, awan pa'y ni Maribanang. Bakit? Wala pa. Awan nga rod kay nistorya. Di kagawad ko anang ngay. Anya mo't day ako maray. Nakaimimaw. Saan mo't Umot-utang aklaang. Di nakpay pinautangan. Kano pa pautangan nakmay? Libre pa'y no maminsan. Sika tasika nga rod ti kapitan. Kat padasam nga umutang manan Itapay ta nagsulo akaw. Ay saan nun, kapitan? No na minsan pinabainan na. Jakun ulitin pa iti umasidag. Sana nasaya at dakaapan na. Ay na, urayom kapitan, nga agsinungbat ken agpinungot kamay iti dayjay akagawad mo. Madi dakas data. Kababain. Ikan tayo kidi iti pagnakman na. Saan tayo na mapan gumatgatang iti Tersina na? Isa pa ti discount ko no sakti mapan gumatang. Kapautangan na ka? Siyempre. Apay nga raw dadi nakpinautangan. Mas daawak man. Iso lang nga yatad da Tersina na. Ha? Nagado di ta? Anya mo ten, Chip. Nagningi na tila ako ti sabali at Teresina. Agasam nga iti asin nagatgatangak iti 5 pesos iti Teresina ni kagawad ko anang. Ila ko da iti 10 pesos. Nagnina nga yain. Isungarod amas kayat ko lata ti gumatang iti Teresina ni kagawad ko anang. Uray iti sabali at Teresina. Nagnina mo ti lodda. Apay kumasurutan ta ni Nana Tuyang. Asaan ta mabalin agumatang iti Teresina ni kagawad ko anang.
Ungaw, apay nga minasurutan ta. Isulaang mo da problema na kinikagawad ko anang. Lagsan ka pa dito balayo, pare. Apay, nagadayo, nagnaamon pare. Iso nga binti kaya ni tuyang ka. Ay, amo ko. Agin ginura da tuyang kin kagawad ko nang. Ay, namuamutan, pare. Una, apay ada agtalin na sikreto kanya. Why, kasi ka nga minti kapitan. Iso nga mo amin na mapaspasamak dito barangay mo. Ay, matulungan na nga ta, pare. Ay, kaya ramidak ti ka ba ilak at tumulong kin ka? Kasta, ti kapitan. Anyat kaya't matulaw. Pagkapiyam ko maida, pare. Ay, wala na. Ay, mayat din na panunod mo Nagriga mga minuad tayo ti pagnaan. Ay, wala. Makabanaw, pare. Gawat ko anang. Dituya kong tersina magumatang, tanalaklaka tilakom. Katuan mat nga men, nagkunaaya amapan kayo gumatag dita sa bali at tersina. Doble, tiganan siya da. Nimat nga min nanatuyang. Ay na, saan nyo nga min apat-pat yan dahi atuyang? Apay nga min aya naginura kayo. Kasanaw, idim mo na, may salang akin day, ti ut-utagan na. Idi si Marunaw, may sa kilo a bagas. Idi kwan, may sa kabanan na bagas. Umad-adaw. Idi kwan, kayat nan nga utangan to'y buo at tersina. Ay, madimot aday ta kagawad. Talaga ama day. Jakon imanugot iti day ta akayat na mapasamak. Kaya't nansamat nga ison ti aglakaw. Ay, jakman amo iti day di ako maray. Isumat lagaya maging ginura kayo. Ipautang ko kit din dati amin alako kenkwana. Ay, saan na mabalin Ay. Sika, anya tigatangam. Nalipatak mo itong kagawad. Nakis-istorya ngamin kan ka. Anya, ay puunay kan. Ala, agawid ka taing kadamagan no anya ti pagpagatangdakan ka. Ay, kapilitan na. Ay, unay matan. Makabanog di kastaw. Ayunay ka bitin tuya. Nagabgabok pa lang ijay bangkak, ibabaw nakmanay. Mapan ka lang maggumatang iti bagas. Di pala si kamay. Nabanugak nga rudan na nagtrab-trabaho dito balay. Mapan ka gumatang, no kayat mo timangan. Unayin, mapanakaw. Mapan ka mulagayam, itay kumapaya. Mano na ito itidid mo? 3-5 piso na ita. Lang, 15. Kanya kumakit yung magatang na dito 15 pesos. Ay na, damagatang na dita, inkakidhain. Ay, asino ngay nga tate agpatawar iti lako da bagas. Waraw, adam mo agpatawar iti lako da bagas. Ay, awan ata ba daw? Adda nga magatang na abagas na ito 15 pesos. Panagkunakat awan. Ayo, awaday, kasano da ito yung ay? Ang padasam ati mapanijay tersina ni kagawad ko anang. Barang lakwan na ka iti 15 pesos a bagas. Ay, una niya. Ibagakin ka, agpatpatawar ni kagawad ko anang. Ay, mapanak mangarod dito tersina na. Anya, 15 abagas? Ay, awan maitid ko abalor ti 15 abagas. Kano'y bagbagada, mabalin ka kanong agpatawar, maray. Katuan mo, Ni Kapitan, patpatawaram. Siyak, san kiday. naibaga na day takan ka. Why, iswadi mo kunain maray nga dapang paboritaw. Tsak kayat nga agririri tayo. Alaman langan, lakwan ka man langan iti may sa kilo abagas iti day ta kwarta ma 15 pesos. Kasta, timayat maray. Ngam ni tuyang mo, jak la pinautangan, gimoran kanyak. Tilay bagbaganan ka dagiti daduma. Ay, dispensara mo ni tuyang kumare. Tada talaga maday nga ugali na, numaminsan. Alangan mo't nga ipautang ko kenkwana ti amin alakaw, madi Kita man like. Tada talaga maday nga ugali na dayta kumare. Mala, tabagbagak, mare. Nagsingpit na talaga ni Mari Kuana nga niya, paray. Agasam ngay. Linakwan na kiti 15 piso sa bagas. Di ka lang mabain. Ewan pa iti puunan na. Tinawaram siguro.
Ay, sa paray. Diyak amaw, tagtawar. Ay, bagaam ni Marituyang adi na apaan ni kagawad. Tanday, nagsingpad. Why, ibagak to king kuha na paray. Ay, mapanak mamut gumatang iti pumadak. Kay, tumawar ka, Mike. Eh, gatangag iti piso Humanay ayamo dahi ta piso, paray. Umanay, kayak ni kagawad. Ay, di ka lang mabayin mo, paray. Ita, Mike. Linakwanak ni Marikuanang iti bagas. Uray kurang di kwartak. Ijay tersina na tinaggatangam. Nagkunakan ka ang mapan ka ijay. Kit awang matimayat nga agila ko iti 15 piso sa bagas. Adda! Sinursur mo kumaamin at tersina Ay, mabay na. Nagringa ba dahi nga ipaparamid mo kanya akong ngay. Si kalaang mati gumurgura ka ni Marikuanang. Amin kami, gayem may. Gayong magkita, neta nagimot at tao. Nagalas ti ugali na. Ay, si katinaalas ti ugali na tuyan. Si katirumbang nga adaywan. Kaya't mau, te bagak ka nagiti amin at tao dito'y kabildatan. Nga adaywan da ka. Gapo itinaalas nga ugali. Na, apay nga aramidam day ka kanya. Di ka asi akaw no awanan ti gayong ka. Ay, kat talaga akaasi ka. Isungag baliw kan. Pati ni Kapitan, adaywan na ka. Ay, katuwan na. Amin ko na nga iso atin na saya at nga ramiday. Mapankan, makikapyak, ni kumarim akwanang. Wait! Ay na to yan. Liklikam ti makiapa. Tapno na ragsak, tibiyag mo. Ay, lasigay! Didon, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Poclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 543. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangal. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Angkal, apa yung nakapanimid ka di tatawa? Awan nga rod ni Antem ta nagbakasyon. Agmay-may sa ka nga rod dito'y balayaw. Ewan Kahit, anya ko mati problema. Problema ti awan naglutaw. Saan aday ta? Umayak aginaw. Tapno saan ka maladingitan kabayatan ti kawan ni Antay. Kwa, mabuti nga amaturong ngagmay-may sa iti rabi. Anya! Unay ka mo tananggal. Napay ko maamabutang ka. Di mo ibagbaga. Mabuti nga iti alalya. Alalya? Awan ti alalya, anggal. Diyan nga awan. Sige, tapno saan ka ngagbutang. Umay kanto kaduanin ton rabi. Kasano nga ti pa nagrundayaw? O di baon mo pa'y lang dagiti kakadwa katanod nga grunda. Ay sige, ito ni, mabuti nga talaga iti alalya pukul. Ha? Nagtakrot ka talaga, anggal. No siyak, saan ko akabutang ti alalya? Tasan na pudno da ita. Agasem nga ita makalawas nga awan ni Maribanang. Niyapay ngay. Kanapan nagbakasyon na. Ay, kitag may sangarod ni parinting dito palay da. Sapay adda taktakrot na. Anya? Dahil ta kumpari ka, Kapitan. Takiraw? Wad, di mo la ibagbagan iti sa balay. Anya kumangay, ti kabuting na. Alalya. Pirme iti buteng na iti alalya. Laklakayanin, mamati pa lang iti alalyamay. Kano iyo barangay hall, adala ang mangag ng agkarasakas, mabut-butengan. Mayat ang araw, abut-but nga, nukas ta. Ay, shit! Ada pasaheros mo. Mantamag pa'y lang agluto iti pangaldawan ni Uncle ka, utungan. Ay, aglut-luto ka gaya. Wala saan pa'y madi agururay nga pasaheros mo, ship. Ay, saan pa'y mut analuto da ito'y kanan ni Uncle, tungan. Sayang ano, di mo ilugan da jay.
Nagpudaw pa'y mat nga longher nga ababat buok na. Ay, sikapay lang ti mangitulod tungan. At yang harod agsumbangher pa nga kalid na. Numisam kat ay na. Agparang jay dua nga kalid na. Nagpintas. Anya ngay nga raw. Panawak dahito lutlutwak tungan. Ay, mabisin na kung kwa raw. Oh, Ay, sus. mabisi na ni uncle ko tungan. Ay, sige nga rod. Siya konti mangitulod da jay nga dati kalid na. Ay, sayang. Sayang nga talaga tungan. Ay da. Ay, nalpas akong anagan. Tarak nantikin na rin. Nagmayat ti agilad. Siyak pa iti agi kalun ko ni tinanganan ta. Ah? Ay, isumo day tatar arami din yan time. Tunggal malpas kami amangan. Kalpasan na. Siyak pa iti agi now. Una. Kastoy tumanin inton rabe ay. Ay, win. Taniawan pa lang yan time. Di sana ko na makapagpasada. Tasikan ti asikasway. Ay, bayan pa lang day ta. Pasada. Ay, sayang di napinta sa balasa nga pasaheros ko kumaitay. Nagado di ta napipintas ababalasan. Ay, tingkaginak ta maturog akpay. Rigan naktumanan inton madam dama. Ni uncle mo nga, kwaraw. Nakaturog adagos kalpasan na nangan. Ay, nagmayatan, tibiyag na. Siyak ti aglutluto iti kanin na. Siyak pa iti para inaw na. Nagsenyorito mo tayo. Inaggumatang iti kapi kan asukar. Tay timpla ka no iti kapi na inton makariing. Ay, agasim nga, dahil tapan lang asikasong kingkwana. Angkel ko nga raw. Kasimot ano ang mga sikaso ken kuana. Kaduag pa iti rame ay tamabutang ka no iti alalya. Ay, awanon ti pagdawatak iti buggoaw. Nagado dita, akaaro ba mabalin mo apagdawatan? Ay na, nila ang maribanang ti mangmangtad iti buggoaw. Naimutan dagiti daduma akaruba. Ay, una niya. Awan gayam ito ni Maribana. Ni ko mamarikuanang ngampulaw sa di na kayat ti agpadawat da di ako marik. Takayat na, puro ginatang. Uwin ata negosyante nga raw. Ananusan tapay lang arud ati saan nga agsida iti binuguungan. Anya ngay nga raw. Apay nga anusam ngay. Kit mabaling ka mga agsida iti naimas. Ada kwartam ngay gatang mo iti naimas. Ay, nagkapoy ka na ayatuyang. Usaram mamaday tanunot mo. Bayam, tasyak tagdiskitar iti pangarabiyan ta. Pagdiskitaram manang. Ay, basta siyak ti makamaw. Aguli magkalaan ka de. Rabiin ko raw. Unang gail, isong agsilawtan. Pagsilawam amin asilaw ta mabuteng ak nunasip nga. Anya day joy. Nangag mo dya karasakas. Awan mo't nangagkuang gail. Kadnoda. Isong samot dya alalya. Maturog ka kitdain. Ada talaga. Apoy, di mo mangag. Ha? Ay, denggak man na yung bag. Ha? Dangag pa isaw. Tubot ka nga ada alalya awan port. Anya nga iti aramidan tananggay. Ay, akumutan. Dito'y tansilid. Santan arom-romwa. Ay, talaga gayam nga dalalya dito'y balayuang kay. Di ka natagari. Ang mga numangig nakakit umay dito'y sila. Kasta unay ti nervyos na kita gulitag. Ita, ta nakakumudan. Mabalin ko na mapanmang pili iti manok at iliwag. Haddan si damay, kinituyang ka. Anggal, nagkikiyak matindag iti manaw. Huwag na daw na. Al-alyang tati manok da jay. At ang salamat agtil-tiliw iti manaw. Kit al-alya ati agtil-tiliw. Ay, kurag. Agkumot talaga. Saan salamat nga alalya dahi di anggal. Di mo ipilit. Al-alya. Kasalamat nga minagtil-tiliw iti manaw. Uray denggam o. Ay, al-alya lagta. Nakabutbutan. Makapaderbiyos. Nakitam jay bagbagam nga al-alya dita balay da kapitan.
Ship. Saan ko nakita? Ngam nangig ka o tungan. Anya nga tinangag mo? Di karasakas kan kiyak ti manaw. Ay, no adya karasakas kan kiyak ti manok. Al-alya diatan. Isumati ko na ni Uncle Kaw. Iso ang nagkumot kami na. Amangan mat no saan gayam nga al-alya nga diata. Alalya, isumati ko na ni Uncle Kaw. Suruam kit din ni Uncle Kaw kat laklakayanay. Sa bagay Kan isupay ti kapitan tayaw. Saan ka kit din amamati kan kwa na? Ay, uwan gayam niya. Ship. Mamati akon. Pampanunutak lang mat nga men. Anya ti pampanunutam tungan. No, apay mat nga mamati niya kapitan iti al-alya. Apay, no kapitan. Saanan arumbang amamati iti alalya. Rumbang nga naturot kay di at kapitan garod. Awan kabutang na oray al-alya. Manungat ang aldaw ay ang awan ni Maribanang maray. Makalawas ka no. Nasaya at mat ano kasta. Na, maragsakan ka nga awan ni Maribanang. Una, maragsakan na. Nay, apay nga'y kaawang ka istoryata. Ayun anya. Awan mangilibre iti meriendata. Ayun gayam. Ay, rumbang gayam nga aglading ita. Tawan ti pagtawatak iti bugko aw. Makapaikawa no awan ni Maribanang. Uray ni Kapitan, sigurado ang maikawa mo. Adaman di kwaro ka mangluto iti kanin na. Agasam manday ta apadang dongo ni kwaro ka ni Kapitan. Maray, anya ti umay mo gatangan. Ay, awan maray. Umay kula damagan no kaano nga agsubli ni Maribanang. At si daan niya o kanibadong mau. Ay, manok ti si daon may maray. Naglukmag amanaw. Ibatik da ito'y agparis akaray kay. Tenggal gando apayak badaw. Si daon tamanan inton bigat. Nagkunaking ka mang ibati-bati ka. Si daon amin ita. Anya nga iti si daon ta inton bigat. Saan ka talagang agpampanunod niya? Mapanak manin agtiliw iti manok ni kumparik nga inting Ay sos ka na yun ang muton. Kasano nga'y numaamuan na. Apay kumamamuan na ngay. Kit permay ti butang na. Pagarup ng al-alya di mangmangag na akyak ti manok. Ay, takrot gayam at talaga ni Kapitan. Permi iso amayat at akawan. Sumipngat pa lang, maturog kan. Ay, uwan Ay, nungay umay manan di al-alya. Ayunan niya. Ay, usar mamuday ta panunot ba? Uray once in a blue moon laan. Sige Uncle, maturog tang arudain. Ay, sapay kumatasaadan nga umay di al-alya ita arabi. Apay ko mga umay. Kanayunan nakit din to umay. Adamanin nang ko akarasakas. Unang Uncle, nangig kumay. Andiyan kay, mamatikan nga ada al-alya. Unang Uncle, talaga mamati akaon. Andamanin nang ko. Agkumutan Uncle. Unay mo day nga al-alya. Maruwam mo din. Ti ko namkit day. Awanan bain nga alalya. Ay, wan. Napuskul kit diti pa nagrup-rupa day nga al-alya Anya nga tinapasamak idirabi Ship. Tako nam nga nagsubliman ng DJ al-alya. Nangagmi manin ti karasakas na. Kan kiyak ti manaw. Ay, makapanervyos at talaga tungan. Ay, una agnervyos kayo. Kahit, agnervyos kamutan Kasla saan mat nga makapanervyos. Apay asaan? Ibagbagak lang nga ruda na pudno ti alalya. Kasano nga, no? Saan mat nga al-alya dyan nangagiyaw? Surwa manin ni Uncle ko kapitan kunak Mike. No ngay, agtatakaw da jay. Agtatakaw? Nanya kumangay titakawon na. Kataan nyo no nya ti, mabulay na nga takawan iji bulay ni kapitan. Tinalian mimot na imbag titawakan ridaw. Kasano kumamakastrak ngayon agtatakaw day jay. Ijay lang aya unag ti bulay ti mabulay nga pagtakawan na. Kat no nag-adu ti tarakan ni kapitan nga manok. Ay, anya.
Naglulok magpay, pati dut-dut na. Ay, ibagak day takin ni Uncle Kaw, tungan. Saan na pa'y binilbilang dagiti tarakin na manaw? Ay, badaw. Isardeng mo, day arami daw. Tama nga numatiliwan na ka ni Kapitan. Pengay sardeng ka. Kung nakadupay yung manok ni Parinteng. Kaya't mo asawan, ibo sa mamay. Ay, gito mo na. Nagmayat nga rin ti mapan nagtakaw iti manok. Ta nagtakraut. Basit la karasakas. Kasta una yan, ti panagkumo na. Ay, agasam mo di talo ang manok ko nga tinapukaw. Ay, kunakmet kan ka ng Kyle. Saan nga alya di mangmangag nga karkarasa kasi iti rebe? Ah? Diag tatakaw iti manok mo dahi jay. Anya nga ti arami din ta. Rumuarta iti rebe. Ay, sikalaan, mabutangak. Duwata, tatiliwan ta diag tatakaw. Ay, na, Pangurin ta dagos ti gurong na. nungay alalya. Nualal niya, o dito maray ta. Ay, ang pigpigir pa'y matitumon ko. Nakabut-butang ngamin. Kuli makangkal. Ah, Takaslad namang mangag kong haring padag. di sabot al-alyan. Rumuarta, tapno mamon ta. Ah, Kat pangurin ta ti gurong na no asino man day ta. no alalya. Ay, dakasun. Sintain da ka kinituya ka. Iso asaan ka na tagaray. Tagdiritso kay di kaserula. Pangura man ti gurong na Kyle. Anay ka, anay ka. Hindi samot pari ba daw? Si kamot ti alalya. Ay, Apa pinangor na mo dun paray. Na minualal niya. Agtatakaw mo't kayam iti manaw. Ay, talaga aloko ka paray. Ay, firmi ang nervyos ko. Dati amok al-alya. Ti agkarkarasakas iti tunggal rabi. Ay, pakawanan lang paray. Anay ka. Ay, gunggunam da ita. Kaslakan to mangamin al-alya talaga. Ay na, Kapitan! Agridam ka. Saan para iti al-alya? No di ket para kadagiti agtatakaw. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Ayaman kami itingkay panagdangal.